juning na isugao. Salamat kay sa nagkuan ani kay Mayor Joseph Gaga, salamat kaayo sir sa imong akong tabang. Pero sa mga katawan sa playa, salamat kaayo. Kampante na mo ni magbaklay-baklay. Yes sir. Kay, sa una mo kun mahadlok jud mi. Labi na ka ng mga dalaga niya. Dagan kay nagaagi-agi diri nga gikagbaybay hubog. Ayon na okay na kay kanang makita na dayon ba kun naay magkuan. Mga dinuan. Na medyo ko adlaw gabi medyo ko diri. Taha jud na street light nga suga kay ngano makita na to ang naas kantor ba, makita na to ang palibot nga ang diskusya dali ra na suga kay amo man ning yuta sa una. Oo. Ang gusto niya nako nga kanang basta daghang kay nindot pagay tanawon gali jud na po jud dagan suga para bibo jud kay ba labi na wala na pandemic ron. Ang mga tao ana-ana na lang mas bibo pa diri sa amoang area kontra kay sa Digos karong orasa. So sa ato pa sir kay ingon nimo dugay na kadire tanaw nimo ni improve gyud diri dapita. Improve jud on, improve jud. Sungit-ngit diri zona. Ay wala oy kay amo man ninyo to sa una. Continue ngito nagkaro na kay dalahon na mo diri kanang kawayan tanang pabilo tanang gas. Oh dira diri. Diri man ko na tao yun. Napay traffic lights. Ay mas pinindot kanini kay wala na jud. Wala na jud bangka diri. Oo. Mas hayag, mas safe. Oh, siyempre jud diri. Oo. Ya, kami diri manguli mi. Manguli mi diri tag alas 1, alas 9, alas 10. Oo. Eh namasayro man mi kay. Pero ako po namasayro ko. Pero kaabag ko sa mga pulis. Ikaw boss, any message mo sir sa mga improvement diri dapita sa playa? Grabe improvement yun. Diri man improve pagayo yun. Diri wala pa pero murag padulong lagi siguro. So para nimo kining pagpahayag diri street lights, Mas traffic lights pag yun. mas gwapo. Kini sugan nga nana na diri wala na disgrasya wala pa sugan pagka wala disgrasya. Sa una grabe giri oy. Why bulan rin sa una why Sidinte. stinti dia patay bagdare kailangan stitch pa man sa una karong nana ni dako yung kay katabang. Mas mayo kung ilaha pa yung pa-improve. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang yun. Since kay gisugda naman tuloy-tuloy lang yun. Mas gwapo. Okay. Salamat kayo. Baklay nimo gikan dito, terminal man nangita. Marta. Ini uli pertingit-ngit na, diha gani pertingit-ngit po. Karon hayag-hayag na gamay, dako-dako. Hayag gyud kayo. Hayag na. Kita na lagi ang di makita. Mayo kung naay street lights diri dapita kay para hayag ato ang gianan dayon safety ang mga tao ba. So mas hayag, mas safety. Masaya, mas safety. Nagpasalamat mig dako ka Mayor Joseph Cagas nga iyang gibutangan og street lights diri nga side sa Christian Village. Daghang salamat Mayor. Okay, thank you. Ikaw, Brad. Salamat sa dapita sa street lights para hayag ang dalan og ako kay kusaban nga sa una hindi pa kay diri karon hayag na niya medyo bibo na dapita. Ibibo na diri no, ibibo na. Ako na kayo sabay mga plano niya karon hangtod nga sa mga abot pa mga termino nga daghang pag-project siyang tao og masigar po sa mga katawan sa Davao del Sur. So ngit-ngit gini diri dati. So nangit-ngit pero nadyo isa ka kuan diri suga. Di pa sa nangit-ngit diri sa una sir. Mo ito sigimig ka ng kuan nga paputang suga. Salamat kay Mayor, thank you. Hanami suga diri. Okay.